So kagaina medyo atong na kuanan sab nga ato pong na hisgutan kay tungod sa kining apostolic na imbis nga kita mahimo natang mga apuhan or grandparents imbis nga kanang mag-happy-happy na tanong kay wa natay mga obligasyon murag naa na hinuon sa ato gi salig ang mga apo or kita na hinuon ang binlan sa mga anak. So unsa may atong kuan Ate Jean, unsa may kasulti ani nga mga panghitabo sa atong society karon? Medyo medyo actually ganina pa no pagsugod pa sa unang dalit na to medyo nibati na kog kasakit Ate Will. Dito pa lang daan ganina sa pag-review nato sa kuano sa letter sender na to ba no ang iyang sitwasyon. Kuan ta triggered na ta ato nga pagbati. Dugangan pa sa atong unang dalit. Nabati gyud na ako Ate Will no. Nabati na ako ang iyang giagian ang struggle unya sa edad niya nga 28 anyos. So kuan kanang dili pa ta makaingon nga hingkod na gyud or kanang medyo layo-layo na ang panahon sukad nga nahitabo na nga kuano nga experience kay dili siya kung ingon nga naa sa taas nga edad nga kaingon nato adugay na to bata pa ka ato nga experience. So recently lang gyud pod na nahitabo. So presko pa para sa ako presko pa sa iyahang huna sa iyang panumduman ng iyang experience. And actually since known naman tano sa kanang giingon nga mental health issues nato karon medyo ma-relate na ako usa sa mga usa nga matan-awan nato nga hinungdan nga nung kasagaran sa mga kabatan-unan karon is instead nga unsa tawag ini i-save or i-prosper or unsa ba nga pa maagi nga para ma-appreciate pa nila or ma-prolong pa nila ang kinabuhi na ay uban nga mo prefer na hinuon sa mali nga desisyon mo prefer na hinuon nga tapuson ang tanan tungod lagi sa mga pag-antos tungod sa mga challenges, mga pagsulay og mga kalisdanan. Kana mga igsuon kana mga ka-feelings usa na nga nako nga natan-awan no tungod lagi na sa issue gikan mismo sa atong kaugalingon nga panimalay nga instead nga na ay ginikanan mga apuhan mga kapamilya nga maoy una mga mo comfort sa mga kabatan-unan karon is dinha na hinuon nagsugod nagugat ang kalisdanan nga instead nga na ay kadugo kapamilya nga maoy mo palibot sa ilaha mo pa-feel sa ilaha og comfort og kanang peace mauna hinuoy una nga mo challenge sa ilaha baka makakuan sila no naay mga trust issues or kanang mga emotional issues ba nga instead nga i-share nila na ay kapahungawan dinha na hinuon magsugod ang ilang pagduha-duha ang ilang kanang kahadlok nga mo share kay dapat nga pamatian dapat na ay someone nga kasharean lagi kapahungawan kapalugwaan nila sa ilang gibati nga kuan nga dili mao tungod kay sa pangalan lagi nga batan-o nagkuan pa no ingon pa nagtubo pa nagkat-on pa bisan pa ibutang nato og naa sa mga legal age na ay mga bata na ay mga tawo nga gitawag nato og late bloomers nga late or kanang ulahi ang ilang pagsabot ulahi ang ilang pagdawat sa realidad ulahi ang ilang pag-adapt ulahi ang ilang kanang acceptance sa kung unsa man galing ang tinuod nga nahitabo sa kalibutan kumpara sa kung unsa ang mga nakita nila or nadunggan nila sa mga fairy tales or sa mga happy ending stories sa ilang kabatan-unan. So kinahanglan na karon na sa para sa ako dili man nato ingon nga kinahanglan ta mo point out or mohanap ta og kablaman pero ang ako manggod ang realidad manggod karon no tungod lagi sa naatay mga arising nga mga problema tagsa mga problema personal na ipang pamilya instead nga hanapan og solusyon kasagaran manggod karon is mohanap og someone to blame on maunay nakapait nga instead nga istoryahan ang uban is kanang biyaan or kanang
ambakan ba or kanang pasagdan or talikdan kung unsa ang problema mo, skip into another kuan nga malingaw sila. Nalingaw tuod ka pero wala na sulbad ang problema. Maog paghapon to ang ingon pa magpabilin nga mugukod og mugukod sa imuha, maka-bother sa imong huna-huna, makahatag og ingon pa kalangag sa imong huna-huna. Dili lang sa imuha pero dili nato madinay, dili nato ikatago nga makaapekto pa sa entero pamilya. So hopefully manghinaot nga kung naa may galing susama ingani karon nga di man nato maingon nga perpekto gyud ang kinabuhi, di walay pod ingon nga pamilya nga perpekto, siguro close to perfect duol sa pagka-perpekto pero dili gyud ingon nga perpekto. Naa may mga pamilya nga may kaugalingon issues, na mga pamilya nga maglisod og handle pero manghinaot ta in majority nga di man nato ingon nga masulbad gyud dayon pero at least hanapan or hatagan unta og panahon, hatagan og chance, hatagan og mga pamaagi para matubag, masulbad usa-usa, mainanay kaubos ang mga butang nga nakahatag og tensyon sulod sa pamilya para ma-address pa nato ang mosunod pa nga mga issues dinha mismo sa atong panimalay, dinha mismo sa atong pamilya para dili na nato madala sa lugwa kay usa na nga maka-impluwensya kung unsa ta ka-stress, unsa ta ka-threatened sa sulod sa atong panimalay, unsahay di nato malikayan madala na nato sa lugwa, didto nato maipahungaw and mura ra bag mga virus ba nga kung unsa ka delikado sa sulod imong paniid kung maalugwa na nimo mutakod mukanat ug mukanat. So ingon pa para sa unta spread the love dili lang love pero kanang maayo nga panghuna-huna, maayo nga pagtratar para maminusan ang tension or ang mga kapait or mga problema ning atong palibot karon. Medyo nasakitan ko naghuna-huna ati. Medyo kuan ka Ate Jean, unsa man maka-relate ka, nakita nimo sa palibot. So maka-akto man gyud ta ana and kanang ingana nga instead nga kanang na-mention lagi nato kagahapon na jump into conclusion nga kung unsay nahitabo dili nato subayon unsa man gyud ang hinungdan asa man ni nga mga kuan nga kinsa man ang mga tao dinha sa panimalay nga posible nimo nga tan-awan ba ingon dili man ta sa ingon nga nag-encourage ta diri nga magsuspetsa gyud dayon sa mga tawo-tawo sa palibot pero dili man siguro ingon sakto pod nga usara ang imong ipinpoint, usara ang tawo nga imong pasanginlan. So sama sa atong letter sender no nga ang iyang kuan is siya daw dayon ang kuanan pasanginlan pero wala ba maghuna-huna kung kinsa ang mga posible. Dili kay usar ka tawo ang pasangilan kay kanang ingana man gud magkuan ta labi na song mga linghod pa nga mga edad no makakuan lagi ta makabuhat ta o makahatag ta sa ilaha og trust issues. Di na sila hinuon makasalig sa mga tawo sa palibot tungod kay sila mismo wala gi pa feel sa ila ang pagsalig. Yes, tinuod gyud na Ate Jean. Nga kung kita mo'y kung mo'y inana mahitabuan mirag di pud nato madawat siguro ang mga gibuhat sa atong ginikanan or sa atong mismo amahan or mga grandparents. So mo na atong nakita karon mga ka-feelings nga sa atong society medyo ang nahatagan og kabug-aton kay bili na naman ta sa anha naman isalig ang mga apo sa mga apohan. So supposed to be unta siguro ang feeling pud sa apohan Ate Jane nga nabugatan na pud siya sa pag pag kuan dala nila nga mga siya na gisaligan noon nga imbis nga mag-happy na siya. So dili pud niya ika-neglect ang iyang mga apo kay iya man tong dugo. So bisag padadaan pa ka sa imong anak og mga mga suporta apan financially support nila pero dili gid lalim ang pag-atiman labi na kung mga laki at Gina napayang masamong nga nagpabuyag nagpasaway. So siguro man ang feeling sa atong letter sender nga na murag medyo na stress po siya, nasuko po siya sa iyang amahan. So atong hatagan ang atong si Demi nga insakto ang gi-advise sa imong nakita nga kasandigan or nahimo na nimong partner karon nga ili magdumot. So bisan unsa kadautan sa imong ginikanan o imong amahan or nga ihatag gihapon niya ang imong pagrespeto kay imo man siyang amahan mo giingon nga dili ka
maabot diri inana nga edad Kalibutan na. o diri aning kalibutan kung wala sila. So bisan pasaway na nga amahan apan naagihapon tay ihatag nga respeto isip imo siyang amahan. So naay atong mga kuan diri mga advices nga unsay imong buhaton sa mga irresponsable nga amahan kay maato man gina siyang matawag Ate Jean nga irresponsable kay wala naman siya nangita noon nagsalig naman hinuon siya sa iyahang ko ano Padala sa asawa. padala sa asawa nga siya ra ba hinungdan nganong ang iyang asawa nga nilakaw kay aron mo palayo na lang sa iya tungod sa mga binuhatan. So deme hinaot unta nga mamati ka karon no ang number 1 nimong buhaton nga aron makasurvive ka sa imong amahan. Number 1 ingon nga stay calm. So bisan masuko siya or unsa na lang iyang ipanulti against sa imuha or makita nimo nga ngilad ang iyang mga gipangbuhat, so pasagdi na lang siya siguro paghilom na lang kay aron walay dautan mara dili madugangan ang mga problema sa umaabot. So second, learn to accept your situation. Mo ginay the best Ate Gino nga ato na lang akseptahon nga mao na ang dagan sa inyong kinabuhi pag kinabuhi. So insakto nga naning kamot na lang ka og imo aron di na ka magdepend sa imong mama or sa iya nga naapa siya nga maghatag sa imong problema. So number 3, don't retaliate. So ayaw gyud insakto gyud ang imong partner nga dili ka magdumot. Ayaw pagbalos kay imo man na siyang amahan mo nagingon nga kuan bitaw Ate Jean nga masilag ka sa imong amahan, so di na siya dapat nato buhaton no kay ihatag gyapon nato ang respeto bisan di kulang ang imong medyo kulang gyud ang atong feeling or love sa atong mga ginikanan nga inaana sila pa apan ihatag lang gyapon ang respeto. Ang number 4, look to your future with hope. So insakto nga ang imong kaugalingon kita man mismo ang nagdala sa atong kaugalingon para sa atong ugma, dili tong imong kuno dili tong imong amahan kay ang iyaw lain man ang iyahang kuan, lain man ang iyang tumong. So ikaw may nakasayod sa imong gibuhat, ikaw may nasayod kung unsay maayo, so mao toy imong buhaton. Insakto nga dili gyud ka dili ka magsalig sa iya kundi ikaw nay mangita sa imong kaugalingong kuan kanang mga kaaswagan sa kinabuhi. So number 5, believe in yourself. So sa imong yung kuanon ho nga ang kaya nimo ipakita gid nimo sa imong amahan o inahan nga kaya nimo maning kamot bisan wala sila nagatiman sa imo, bisan ang imong lola nagatiman sa imo. So ayaw pud pagdumot sa imong lola. Hinuon na ngayon na magsuri ang iyang lola Ate Jean pagkahitabo nga nahibaw-an kung kinsa gyud ay ang mga naaktuhan. So number 6, talk to someone you trust. So insakto nga nisalig ka sa imo ni Neki nga dito nimo i-share ang imong mga problema. Maayo gani kay nakapili pug ka og insakto nga tao nga imong gikasandikan. And then last, look after yourself. So tan-aw ang imong kaugalingon nga unsay mahitabo kung dili ka maging responsable pud sa imong kinabuhi. So importante gyud nga atong tan-awon ang atong future. Dili ta magtan-aw kung nabitaw tao Ate Jean nga ay inana bitaw sila mama, inana bitaw sila papa. So inana pud ay mo poy sundon. So dili na siya maayo. Being anak, so ato yung ipakita noon nga kaya nimo magbuhat og matarong para mahimo pug kang example pud sa imong mga anak nga umaabot. Kay ang ato ra bang mga kahimtang karon sa atong mga kabatan-unan Ate Jean murag lisod na kanang dali ra sila dali ra ma-depressed. So dili makakaya, murag dili sila maka-stand nga medyo pareha sa una nga mga mga tao or kanang sa ahead pa sa ila nga kaya nila nga mo strive o kaya nila maning kamot nga mo fight kung unsay mga struggle sa kinabuhi. Karon kay medyo makadungog lang og gamay nga mga istorya nga sakit, gamay lang mga failure sa kinabuhi, medyo mo surrender na sama sa ingon gaina nga medyo mo decide na og dili maayo nga mo na atong makita no sa palibot. So dili na mayo. So kita gid ginikanan dapat
ang mohatag og pagiya sa atong mga anak. Ang problema lang lagi kay kung wala ang atong ilang mga ginikanan nga nag-aruga sa ila, kung di gisalig okay lang kung ang gibilinan Ate Jane responsable pod nga gitreat ang imong mga anak nga murag ka nang tinuoray gid ba tinuod nga anak nimo. Apan kung pasagdahan lang mo nay mahitabo siguro nga medyo wala na sila mga kuan Ate Jane, murag di na maghuna-huna og kanang future. So gusto na lang mo nag-ingon nga i-end na lang ang life kay kuan ko no. Kanang bitaw na ay mga pangistoryahon sa mga binugoy nga kan maana nga unsay puy-an ning kalibutan nga maana ani Murag something unsa pay kawilihan unsa may ani nga. kawilihan diri sa kalibutan nga pangit man kag naong kana mang inana bitaw mga joke-joke sa mga batan-on atong madunggan. So dili na maayo no nga inaana nga ang atong permi makita sa atong palibot nga inana ang kahamtungan o inana ang maabot sa una sa atong mga anak. So anong pagbaton og kaisog nga maningkamot ka para sa imong future. Himo nga mamahimo kang example nga kuano para sa imong mga anak kay kasagaran gud mga kuan kuno Ate Jane, mga neglectful parents imo po na ilahang experience during sa ilang childhood. So na carry forward dito sa ilang mga anak kay mo bitaw na kasal kami bitaw sa una di ba kasi mostly na inana nga ginikanan. So inana so dili nato ipasinati sa atong mga anak kung unsay atong na experience sa ato no kung kita pay sa ato pang mga panahon. So karon ato nang basahon ang atong napili nga quotes for the day gikan kang Oscar Wilde. Nag-ingon, children begin by loving their parents. As they grow older, they judge them. Sometimes they forget them. So gamay lang Ate Jane nga pagpahalapad para sa atong tanan. Children begin by loving their parents. As they grow older, they judge them, sometimes they forgive them. Yes, dili nato na mulikayan sa mga bata no nga magtubo since nagdepende pod ang ilang paghukom, ang ilang emosyon sa kung giunsa nato sila pagtratar, giunsa nato sila pagdala. Pero ang importante yan ang mga ka-feelings nga naaman tay mga pagkulang, naaman tay mga kalapasan isip ginikanan sa atong mga anak, ipa-feel gihapon or di ba mubawi ta para dili maghari hinon ang pagdumot no, maghari ang pagpasaylo isip anak di magyud nato malikay i-deny ang connection sa anak og ginikanan Ate Will no bisan unsa pa man ka sakit ang experience usa pa man ka kuan maghari ang kapasayloan labi na og nibawi ta or na feel nila napafeel nato sa ilaha nga sincere pod ang atong pagbawi sa atong mga pagkulang o kalapasan. All right, salamat Ate Jane. O karon pa dayon ta sa atong Bible verse for the day nga gikan sa sulat sa Psalms 34:15 nga nag-ingon, the eyes of the Lord are upon the righteous, and His ears are open unto their cry. So, ang ako lang nasabtan ni Ate Jen sa atong Bible verse for the day karon nga ang Ginoo na agyud kanunay nagapamati kanato sa tanan natong mga affliction, sa tanan natong mga mga pagsulay, trial sa kinabuhi ug ang atong tanan nga gipangayo ihatag gyud niya kung wala kini mga babag. So, mo na atong timan-an mga ka-feelings na wala imposible sa Ginoo. So karon atong grama hangtod na lang og mga adlaw sa atong panag-uban-uban ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. Ug kini si Ate Will ug uban sa atong control nga si Engineer Premo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.